Agay! Iyo. Nada. Oh, sakit! Abay, atudulo lang. Gano ka na? Atudulo na. Tuy! Huy! Nalagay sa man ba? Ano na? Ano man eh? Ipa ako sa as, beragbitin! Beragaas, Bako ni kapitin. Asa na pit? Tugubra! Nakuyaw ra pa ni ba? Yung gana mo sa kwan ba? Funeral. Ay, buniral! Papakay ko na ba tayo, buniral na! Delikado mo. Napangkat kang kubra. Larap ka ng kubra ba? Kata doon tadi sa Minteryo. Di ba ba na? Ayun nga tadi kato ni doon sa funeral doon tadi Minteryo. Sige, kumay! Ano ko na niyaw? Lara ba kayo ni? Ito na itong kubra na. Na, ata ni oy. Ato na rin babon. Ato na rin babarugon. Ala ni oy. O, giisa mo na til. Ato na ito na. Ata oy. Ata di man da oy. Asa man dapit? Asa dapit ang bitin? Gago! Nga na, normal ulit. Dapit na lang, baby! Asa dapit? Asa man? Naatot mo na, bukupit. Buangan lang, puro ko ninyo, nangahon. Na. Dali, lang, bay. Break ba? Balik, murag mo na eh. Mo na yan, gitudlo. Asa? Ay, niyo! Buangan. Nadala, iyo. Nadala, bay. Nada. Ready? Tira, patya! Patay na. Tanawa. Tina. Ayaw, lima. Sawam din. Klaro din. Sama tao na, oy. Kubrang lagi na. Kubra gani. Kami na, kubra na, oy. Nasol man ko ninyo. Kaya pa, na tabi. Away. Ana, oy. Gago! Nabi kay gasol-nasol ko ninyo. Ayaw ako. Ayaw ako. Pinakakita. Nangaway ko. Ayaw ako. Ay! Ayaw. Tambal ako, tambal. Ayaw. Tagay ka ni. Uy. No. Tagay mo yun. Ay, na!